ideya. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. O karon mga bata, magtuon ta unsaon pagsulat ang dako o gamay nga litrang V. Ingon pagsulat ang dako nga litrang V. Tanawa ninyo ha. Isa pa. Tanawa ninyo unsaon pagsulat ang dako nga litrang V. Okay mga bata, kamo na lang B. Isulat ang dako nga litrang V. Sunod, inganiyon pagsulat ang gamay nga litrang V. Tanawan ninyo ha. Isa pa, tanawan ninyo unsaon pagsulat. Okay, kamo na lang B. Isulat ang gamay nga litrang V. Very good mga bata. Mao to siya ang gamay ug dako nga litrang V nga yang tingog V. Magtuon ta karon sa litrang V, yang tingog V. Litrang V, tingog V. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang V. Violin. Van. Vest. Violet. Vase. Mga buluhaton, ilha ang ngalan sa mga hulagway ug ikahon ang naay tingog nga V. Sunod, ilha ang ngalan sa mga hulagway. Isulat ang sinugdan ng tingog ni ini. Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang V. Ipadayon ang pagsulat sa litrang V sa linya.
Daghang salamat! Bye-bye!